Tad karon na kuha. Lingaw nabulabog atong pagkuha sa set. Yes. So mga 30 minutos na sinulat mag laman labo naman bulabog atuhan na itong mga lang set. Negatingog pero layo narifikas. Update lang tayo na
Jud mingaw kayo. So, kanang stag baklay tayo no. Plus sayo pa. Nita tag itong posisyonan nga naidagan gud nga langgam. Kaya sugaw ng god na iro na manok. Kasi malaan tadi og manok ang grasa. Oh, lawas ta diri sa anahan. Ay bisanggi diri nga mais pero sa una ra sad ni. Lugay na ni. Ito lang tanawon. Oh. Nabay mga tukmo sa laag. So, kini dahil hapit na gyapon ni. Yung maisan. Hapit na gyapon ni masanggi. So, pwede na ni subaon. Walay ko karon akin eh. Oh. Subaonon na kayo. Wala na akong mingaw. Mingaw kayo. So, suroy-suroy lang kami. Wala, good. Wala, better luck next time. Ay galinte. Ang subaon. Ugway ko ha ah. Eh? Uy, pwede na. Sayang ko doon, nabulabog. Natakaroon din sa tinatawag Phil State ni siya. Housing siya sa una pero ang istorya gikaso muna yung wala na dayon. So say magbuntag sayo mahapon dagan nga baklay diri nga tukmo karon nga sana oras karon mag kapit na alas 11. Mingaw tura na dito dapit lupad man. Update sa taan eh. Tingnan sa tagplaster. May tao garubing na pangita na gadit. Ito. Baik pangita na gadit kay yang okyon. Muna trabaho itong tawahan na diri. Naitok mo pero grabe kalayo. Oo. Hindi pa yun. Kita niya yung kaya. Hindi kaya na. Ito po. Hindi pa maklaro no. Tingnan ako ukoy o di ba siya lupad wala.
Napingisan naman. Pagkamalas. Hindi yeah, paging batugan manigo. Pingsan siya. Bitay ang tiil paglupad. Bahala siya.